Tanaw na to kubas sa bani. Okay. Talata na yun. Hello guys, kami din ang Team Timo. Mga katim, mo ni pinaupo sa baga nga. Hilaw pa. Oh, hilaw pa kayo. Para si team mo ano, team 3. Gamay pa mas. So na. Siguro na pong team mo ani ron. Agoy kabusok. Naghindo dahil may sa manok kay Tara na pa. Muko na. Timog na po daw, timog manok. Miranda si Team 3 oh. Tutok ko gay, bakay natingala siya ano naglingkod as baga. Naka mga katimo. Oh. Kini nga pagkahinlo, karon kung kita yung naglingkod. Bakit dito pikas sa satiyan ani? Kabaraber. Okay. Mga katimo. Ibirahan ng paa. Tulog na. Mura magluto na ini luto ng manok. Lutong. Agoy. Kana bro. Hilaw eh. Na. Picture na ya. Tambuka oy. Tambuko. Gawas ng oil good. Mo na mag heart na. Agoy. Agoy na napod. Agoy mga katim. Tuwa na. Nagahi siguro na bro. Ano isa bro? Paano kayo nagahi na? Wala ni. Kana ba? Gahi mo ko na. Okay na. Nagahi eh. Oh, hinabla gid bro. Ipakita gid bro. Kuy. Kaay mga katim mo. Wa sa kagawas. Agay. Itlog mo no uring. Itlog. Itlog mo na yung Daghan na sig pundo nga katim itlog. Hindi na pagidaghan kayo. Kang dagmay ba oh? Ito daghan ng itlog ko eh. Ano? Grabe si Tambuko eh. Ano si Team 3 nga mga siya nag-TI kasi ginagkawag manok. Barbie na. Ini. Pero di siya mutuo nga ang manok daw magka-KI pero na-action na siya KI. Gamay. So, Ito na bro. slice. Ito na bro. Baboy o manok. Ako kung paa. Timo gilata na. Apil baksan ha. Wow. Apil baksan gilat. Kami nga namin naglupot-lupot lagi. Baksan. Parang nagtira oh. Tara baksan na itong pagilid. Pero itlog, wala pa. Wala pag ganyan. Bungkal mo to. Yan na. Gay, lata-lata na. Ganon. Gay, lata-lata na. Gamay na lang kulang. Gamay na lang kulang mga katim. Lata naman siguro ah. Duraman o gilit sondaan o sa ilatan no. Amoy pa lang ulam na. Duraman og gipaksyo. Og litson ba?
Oh, gamay na lang. Okay. So, last sabaw. Ha? Oh no. Agoy, gagol-gol ang sabaw. Uy, Agay. Ay, na natin teknik dia. Kita mo nga katim. Mo na ang teknik sa lami kayo ang sabaw. Mo na ginatimpla na mo, di ba? So, tilawan. Tilaw, intri. Narapang topping. So, ngit-ngit na gid mga katim. Kakto natin panayapon. Soda. Oh. Kata ni gid. Happy birthday, bro. Ay bro! May na Deus! Podang team mo. Naano po daw team mo, unexpected di siya nga nakaabot rin si team 1. Basta may kaon lagi, walay atrasan. Oh. Bro. Ay, grabe. Sige bro, salamat kayo bro. Unsa naman ang atrasan nato ani? Wala na atrasan ni, larga na. Kalami sa sabaw. Sotay na. Kalang. Ito na tiro kay Mo ni ron. Ano yung paborito ni Team 1, no? Oh. Banat. Nyaw. Mo ni nag-birthday karon, no? Happy birthday, bro. Salamat sa panayapon. So mga ka-team, no, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Salamat may kaya pa. Salamat kayo ni sa birthday celebrant ko na si Jan. Oh, salamat po sa nagluto si Sumbaramat. Oh, kaya mga sabot ko eh. Lami kayo, kay mas lami na yung mga mumuhong kay pamunit na ko. So, salamat kayo sa inyong pagpadayon nga pagtanaw sa mga video, no, balag mga nonsense lang mga kaon nga timo-timo, pero mao na mong hobby kaysa mag-inom di ba? So, ano na sa mga ka-team? Nadra sa likod sa camera si Team 2. So, tama lang rin mga ka-team, no? Always keep safe mo and God bless sa inyong tanan. Bye-bye. So, happy birthday, bro.